Good morning mga kulukoys, happy Sunday sa tanan. Kani nga video, natin produkto nga i-review karon. Salamat sa nag-sponsor dahil si April Laborais sa Meriki Products sa yung sponsor. Karon, ang lalaki daw ni, hindi ko di babae. Ako ning i-review. Ha? Kung saan nindot ni ka, nindot ni nga product ha. Pero I'm sure nindot eh. Branded man. Salamat April sa sponsor ng April Laborais, or you can follow, makapollow mo saya sa through Facebook, like sa iyang FB page na please like and follow and share. Dahil ka rin nga beauty products na yung ginaproduce, naghan pa basta Meriki Products, sulit kayo. Kung gusto mo you can PM her mo response na siya kay online matability. Review nila ko to together with my sister-in-law. Hindi man masugot ang wife. Isa po nga soon po mawaw man. Na isa dili mawaw man. Palitan. Sige na dali. Sige na ako magsulan ni. Sige na naman mumalik ako yung model ni. So, please. Dali review. Tara! First step is manghilamos bason sa awan. Bason sa ang dagway para magpilit jud ang charcoal mask made by Meriki. Karon, umanamata ng hilamos. Ano na ako sister-in-law si Irene. Ako bubay sa sako karon isod ko kay akura kasi pala mo mamalit ako. Kani ang una i-apply kani charcoal mask, i-apply nimo siya 10 to 20 minutes i-libra nimo. And after ikuha nimo siya sa lukewarm water man daw. Pat dry pag uga pat dry ra sa towel. And after ani kani dayon para maintain ang moisture sa inyo. Moisture sa imong skin. Oh, bago pa gyud niya ha. Pag niya kuan ginagamit to, Ginoo ko. Fresh from the box. Sponsored by Ma'am April Laborais. Okay, kung mo ka-like sa yung page, follow ninyo na adrio kani. Tanawa na. Okay, ako nang i-try di. Okay. Sige, testingan na nato ang paggamit Charcoal mask. Charcoal mask man daw ni. Made by Meriki. So guys, humanami og hilamos ha. Dapat mahilamos sa tapil meron okay para pilit ako. So ito na i-try ang charcoal mask. Sa una. Kasi mahurot pa na to. Utang lang kagini ang First time pa yun din ako ha. Laka. Kuhan siya lang ka ng kuhan siya ba? Buglaw ba? Buglaw siya rin. Hindi ko na pa. Muna siya ang charcoal primero pangit tayo niya. Ako siyempre kay Kuan man siya. Charcoal. So itong dito mo line nyo din lang primero. Pero kadagayan, or after nako, ang imong naong. Ginoo, deep cleanser mo daw. Manipis na imong mga pores yun. Kasi manimong putangan niya. So imo nang puno nimong naong. April, kung napa kay ipa-review diha, lapag na. Pero pang laki lang, pero pang bahay sa iya lipstick or other beauty products na gusto rin ipa-review. Andami mo review. Paano masabi? Ay, kapit na. Mukwan, dyan bukwan siya ba? Bugnaw ba? Lamig kay Swan? Panit, bugnaw nga halang-halang. Mukhang. Galing ya. Ulo man tanam yan ni oy. Oo man. Ulo masih. Ulo masih siya. O lawon? Bato siya kay. Bako ba ito? So i-leave ni siya og kaya to ka minutes. 10 to 20 minutes, pero 50 minutes para sure. 20 minutes, 10 to 20 minutes. Leave ni siya. Hindi na siguro. Pinindot siya. Marag na-feel lagi na ako nga marag nindot din siya after. Hindi bitaw na. Puno na gyud.
Pero dapat jud ay gamay ra no basig mali niya to pag-apply ba. Daghan na kayo. Di. Sakto ra? Dapat mga kanina maklaro na. O ganun mga ano. Kaning mga pan. Kaning mga Dapat ko dyan. lahat cover naka-cover gid siya. Kita mo ko sa uban. Nice no. Nami kayo ba? Pag babae man, iyo kung April ba, pag babae man siguro. You Irene. Iyo. Hindi na tayo. Ngani ba kung naon sa ito? See the difference later. Para mata jud. Pati kaning ako kay bag ba mawa jud medyo. Ako di maitasok mo nga friend ni April dito mo ano sa testigo. Sunod yung gusto na April nindot yung testaw. Oh my god. Basta. Naupo. Bugnaw siya ba nga murag mo Uman lagi. Really, Ano nigga? mo? Klaro makuan pag ibutang. Okay pa yung lagi ito. ha? Okay pa yung lagi ito. Oh, gikuan ko man ako. Ganda na yung ibutang. Dili kaning mga kuan. Kung nagamay raman ako mo. Hindi nga di. O pag parang di na ko mailhan ba? Masya siya rin. Kanang di na ko mailhan. Nindot kay siya April kay kuan kay April nang bugnaw din mo rag mo suksok dun sa kailaw man sa mo kan ba panit. Absorb na siya later guys. So 10 to 20 minutes sila. Hindi ta ito lang yung ingali man pala no. So unsa may oras ron? Okay, balik ta sa Balik na. me later. Moments later. Ato bang i-rinse ha? 20 minutes naman. 15 to 20 minutes daw ang kuha ni pwede pero 20 minutes naman ato na i-rinse. Lukewarm man daw no, pero init-init mo na siya kay agyan no. Murag lukewarm mo. Dili Okay, mauna ni siya Di na ang ang patray ana. Okay, mauna ni siya ang Kay ma-irritate man daw skin. kumanami na ang ilang oras tanawa. Patray ana, patray. Tanawa mong skin. Tanawa among kuano. Oh. Uy, nindot kayo gid siya sa kuano. Ala, dagay pakay ay way pakay. Way pakay gino, ginoo. Nindot siya sa skin gid ay na. Ako recommend gid ito na ako sa ako mga kaila. Di mo ko. Tanawa oh, nindot kayo. Oh. Murag, gaan yun dito kayo siya no? Hmm. Murag, kuhan siya bang kamurag dahil napagyapon siya. Really, nigga? Nindot yun. Kuhay. Thumbs up. Sunod, ako rin kuha lang asawa, di ba mukha, nawawon lang. Kini am akin ni amo. Hindi cream. Hindi, moisture daw, moisture. Kaya sa ubos Okay, ginawa ko. Nga na din pa-apply na, di pwede naon. No. Ikaw na ako nung apply. Tap lang daw. Taas, anak. Tara na. Middle finger pin. Nanaon di ay. Dili siya paana. Hugon mo kapukuan. Dili. Ang kuko na to na hugaw tungod sa charcoal. Okay, so ato na testingan ha. Tuti ba, tuti? Wow, nice guys siya. Raka soft cam skin. No? Soft cam skin gyud ani. Na, nindot gyud ani. Alaon daw, no. Middle finger daw, kaning, Guys, i-recommend gyud ako na sa inyo kay nindot gyud ani. sa may daghanon eh. Sakto lang. Dagan ginako. Sakto lang para lang makuan. Iyok na tapay balik ko. Ano na smooth di. Sumot. Talaga nalito siya. Sumot no? Ano trabaho? Okay, na lang. Hindi na kayo mo. Pero grabe ganindot. Soft kayo. Daghan may ako nakuha. Soft kayo mong skin. Soft kayo. I-try ninyo. Kay para makuha-kuhaan ang inyong Sa may ano. Ako, kanan yung mga kuhaan ba, makuhaan.
Okay, kadaghan ba sa ako na ko ano? Ano ha ita ito now? Wala ako dagat kayo. Wala din na siya ay. Kadano kayo? Sige po. No, kagana. Oo, gana kayo. Wow, fresh look. Look at. Muna na si Jong Hilario. Kaya naman to, Michael B. Eh, gwapa gid siya na gwapo. Oh my God. So guys, dapat i-recommend yun na mo ni kay nindot yun siya nga product. Nindot yun siya og ining init itong charcoal. Gwapa gid ni siya kay partner ni sila. After ani kini dayon. Kini murag tagkuan ni siya. Pila ni siya mak? Mutalan lang ipre kung sa ikuha na na. Murag na sa mga 500. Dili na 500, more than 500. Oh, medyo may kamahalan, pero sulit na sulit ang iyong pet. Papa ni siya, tistingin ninyo ni guys, oh. Nindot ko kayo yung naong bayot, ani. Nindot kayo yung naong yun. Mula ko bayot. Amis kayo. Amis. Kaningot nang kon, wa siya na kuha kay singot mo ko kay hat Amis mo kayo mong naong mo. hat mo gani mo lugar hat. Amis. Sama sa kahat na ako. Really, nigga? Samukura. Mat, tiga. Hala, Ginoo ko di puti na jud lang. Wa jud. Kaning charcoal mas na daw ning mga benepisyo ni makuha kaniyo na diri diri tanawa na isuwat ako diri kani. Daghan pa yung mga beauty products. Tama. Maliban ani, daghan pa jud. Daghan mo kapilian. Okay. Bye-bye for now. Bye!